Hi guys, good morning! Mayroon akong katabi dito, natulog. Tingnan ninyo kung sino ito. Ayan, naglihok, buhi pa siya. So, karon, naapoy isa. Tulumi kabok nagkatulog diri kagabi. Tingnan ninyo kung sino ito. Ito ay Saragaga. Saragaga. Baka naman dyan. Si Saragaga. Tingnan ninyo kung sino ito. Simula tayo dito sa paa. Ayan. Uy. Naglihok, buhi pa. Ayan. Simula tayo dito kung sino ito. Mayroon itong ebidensya. Hulaan nyo kung sino talaga ito, ha? Ala. Kita ang samad. Bitaw. Ayan, si Loy-Loy. Nagtikungkong pa si Loy-Loy. Ayan, si Loy-Loy. Be, naginawa pa ba? Ay, naginawa pa. Ang isa, tuara. Si EG. Diri sila nangatulog kagabi eh. Nya kay nag-ima si EG nga mga pikonomi. Nag-init na siya sa tubig. Nya, dira. Social man ta kay naatay kuan. Heater. Charot, social dayo no. So, sige na EG. Hagoy, ginuko EG ang kuan. Biskot mga. Hawiri sa di. Kay ang suga oh. Ay patayin mo yung suga. Patayin mo yung ilaw. Hindi pa napatay ang ilaw. I-check ko ngayon ang ito'y nga nagluya. Kagahapon nagluya siya. Niya, pag uli na ko kagabi eh. Nagkuan pa siya. Toy-toy. Toy-toy. Hala. Ay salamat kaayo kay Baskog kaayo siya. Kagabi eh, manggod kay nga no. Kagabi eh. Grabe kay siya kakuan. Na, may gani oh. Di ara. Okay. Atite. Ha? Naon sa bandi kagahapon toy nagdrama ka? Ha? Nagdrama ka kagahapon, ha? Magaling ka talaga magdrama toy ha? Natatakot na ako sa iyo, ha? Kasi parang kagahapon wala gini siya sa mood. Kay naa magud ko andiri kagahapon kana ang Black Rosary nya. Siya gipakaon ako sa lechon. Ako gyatagan kay nagluya-luya lagi Ginoo ko wala siya ni kaon. Pero ay no nga bulaos ni siya liwat siyang EG. Tuara oh, EG. Bitaw, it's a joke lang ha. Huwag niyo pansinin yung mga muta-muta ko dyan. Kasi parang namikit-pikit pa yung ano ko. Hala, maayo na lang jud. Uy, kagabi ipod. Ginoo ko, gipakaon ako niya kay nagabinam lagi ko kagabi mauto nga kana ang akong gipakaon may gani kay ni kaon pud siya. Ang wala ni siya ni kaon kagabi mautong nagunaw na ko nga hala kaluoy sa nitoy-toy. Wala siya ni kaon kagabi niya akong gi kana ang gi mudmud ang iyahang anak dito sa iha sa tutoy ni Putot. Wala gid siya nagtutoy. May gani karon oh. Tutoy. Nagdrama-drama ka talaga Toy ha. Magaling ka talaga magdrama. Ha? Natatakot ako sa iyo. So tingnan natin yung mga pato. Hoy! Bakit palapit kayo ng palapit dito ha? Ayan. Palapit kayo dito. Ano, nagugutom na kayo? Sige. Papakainin ko kayo. Oh, kumusta kayo? Ha? Kumusta kayo dito lahat? Okay pa ba kayo? Okay pa ba kayo? Kailangan na naman natin lagyan ng tubig itong ano planggana, malaking planggana. Ayan oh, ang kwan oh. Hala oy, may gani kay nabaskog gid siya. Nara oh. Nabaskog siya oh. Di ba? Nabaskog ang toy oh. Nya musunod-sunod ay ni sila. Kani mga toy. Musunod-sunod ni sila. Nya atong i-check dani kay kani dani man akong butanganan sa bahog nila. Hala nawa. Nakuha na jud. Namala. Yara namala ato itaktak day. Taktak bayot. Kay ang kuan ang yung ano yung tahop dito ko inaano ang tahop. Ayan, kumakain sila dyan. And then pagkatapos
Lagyan ko na siya ng tahop. Hello, tanawa oh. Tanawa oh. Uy, burikat. Di ba? Ano siya oh. Toy. Come to mommy. Here. Come here. Anya karon kay naanapod ko ilakaw karon kay nagsugod atong 19. Wala ko nakakuan. Bakit ito na ano? Bakit ito na ano natin ito? Yan. Para ano, hindi maka ano yung ano. Yung 19 nagsimula ang ano. Alam niyo na. Kaya hindi pa ako nakaano. It's me as independente. So baka ngayon nagchat si Auntie Marisa sa akin na baka mamaya kami magplano kami mamaya. Kaya magbisi-bisi na naman ako, no? And magkape muna tayo bago tayo mag ano-ano dyan. No? Ito ay hello. Mabuti na lang ha. Ako na silang gikuan. Ako ni silang gipainom sa kuan. Katong nag-ato magud ko sa Agrevet. Nag-ato ko adto niya. Nain ko nga kanang magkuan ko sa kanang purga sa itoy. Siya nga pila ka kuan ko nga mga 1 month siguro or 2 months na ang gihatag sa kuha kay kuan agmiktin. Kay pwede daw kuno to sa kuan. Itoy okay ra ba to ah? Muto nga ang katong isa ka agmiktin gibilinan ako gamay wala ako gihurot. Kay basig ma-overdose sila. Mao to nga gibilinan ako gamay. Ije. Hagoy Ginoo ko nagbalik pagkatulog. Lasig pagkatulog mo diha. Di na mo mga pidani nga nanay init mabugnaw kaning kuan. Hagoy. Don't tell me no coffee. I have a lot of coffee here. Wala bugira lagi ko. Unsa ba day ni di ay? Kopo. Napaisa o asin. Ang sani? Sige, napahu. O yung ka, ulay kape. Ano sa ni? There's a gatas. Sige na, Ije. Nya, sa altar, naigibutan sa altar nga kuan ka ng torta sa kay Lula ito. Pero pwede na siguro ito kainin, no? Human naman ang mga kalagkaon. Nakarelate mo, ana, nga pag mahuman og kaon ang mga kalag diri sa altar, kita na po yung mukaon. Pwede na natin ikaon, no? Hala, Ije. At saka mayroon akong binili kagabi. Ito. Kasi, yung mga itoy-itoy, akong hatagan po sila, ani. Hala. Hoy, naman tasa gudani, Ije, oh. Agoy, don't, ano-ano dyan. There's a tasa here. Oh, naapa, oh. Kanis ako, Ije. Hala, naapa dyan. Ginoo ko ang ininit. Diri rata sa kuan, oh, dari rata. Kagabi, ang kaning manok kani. Kani, oh. Oh, ambisyosa po ni siya ang dala ni Tantan. Kay nga, no, asa siya nagtugdon. Dani siya nagtugdon kagabi, Ginoo ko bayot, nahugaw na yun ni Dani, day. No? Don't tugdon chicken da kuan. Table. Because the table is only for the people. Yara. Ako na siya kuan kay naiiat sa kuan. Chicken joy. Ha? Gatas? Oh, timplahan mo. Huwag mong anuhan. Lagyan mo ng gatas yan. Di gatas sila ngayon, ha? Di gatas sila ngayon. Diyan eh. Pwede ito malagyan ng tubig. Mayroon pa doon, oh. Yung sa ano. At saka may bahaw pa doon. Hindi naman ako almusal ngayon. Hindi na ako mag-almusal ngayon. Hindi ako mag-almusal ngayon. Mayroon kasi tinapay. Kaya ayun, tinapay na lang. Kahapon, medyo makalat dito kahapon. Hindi ako nakalinis-linis kahapon kasi dumiretso talaga ako doon sa sa kanila ni Lilin at saka nag-upload. Ay, hindi nag-upload. Nag-edit ako tapos
sobrang tagal ko pag-edit kasi 56 minutes yun. In-upload ko sa Maya Mia. And sa Maya Mia Lifestyle, naka-upload ako ng umaga. And then nagmamadali ako. Pagkatapos kong nag-upload, dumiretso ako doon sa bayan. Bumili ako ng panghanda dito sa makain sa Black Grocery dito sa Payag. 'Di ba? Parang siya kasi first na ko dito, tira ko dito, mayroon Black Grocery dito sa Payag, 'di ba? And then hindi na ako masyado dito. Naghugas mi sa plato sa mga bata doon. Pinahugas ko sila. Hinugasan naman nila ang plato. Kaya ang dito pa banda, hindi ko pa nalinis-linisan. Mayroon kaming dala na saging. Galing doon sa kanila ni Lilin. Eto, saging. At saka hinog na ito. At saka ang bala ko sa manok, ngayon ko sana, yan, iihawin. Ayan. Pero, hindi mo na iihawin yan ngayon kasi may lakad kami. Sabi ni Auntie Marisa, mag-prepare ka. At saka magpagawa pa ako ng tarpaulin. Char! At saka sticker. Anong na, diba? 90-20 na ngayon, 21 na ngayon. So, eto ang chicken, ang bisyosa ka talaga. Huwag kang pumatong dyan sa Eto ay mga bulingon ko. Laban ko ito doon. At saka yung mga kortina ay laban ko na rin yung mga kortina para malinis yun. At saka itabi ko na sila. Hindi yun magagamit doon sa sa loob kasi mayroon naman siya double walling. At saka ito, ha? Ang mga pato? Dyan yan sila. Papakainin natin yan pagkatapos natin magkape. Huy, EJ, unsay gibuhat nimo diha? Malakape. Kuan lang dito. Ako, gitimplahan ko nimo? Wow, you're so very sweet. I don't like your sweetness. Charot. Buang lagi ko, no? Buang jud ko panalagsa. So, the plato is, hoy, Dani. Tingnan ninyo. Ito ang natira kahapon. Ha? Uy, Ginoo, akin to. Sige, ilagay mo. Ilagay mo sa lagay mo dyan. Sige na, ali na mo. Manlakaw na rin ta kay Ginoo, mag-uban mo. Abete. Dito sa Amerika, uban ba mo? Tawa nga sa EJ nga. Lahat o panda ni EJ. Ilabas mo lahat para magkain tayo. Huwag na kayong mahiya kasi kayo ay mga walang hiya. Diyan. Sige. Asa man kang luy-luy? Kana. Hala. Kuan magututasa diri. Ay, naadeha gi kuan. Kuan tungtungan sa kanila. Sige, kay mamahog pa din ko sa pato. And then, pag umanak yung ni mother, anay, magbili ako sa kuan kay para mayroon dito baboy. Mayroon ako dito baboy na bubuhi-buhiin. Para hoy, very talaga yung timpla mo, EJ. I don't like. It's not sweet. Kasi gusto ko talaga medyo matamis-tamis. Sukar. So, dagdagan natin ng Ayan. Eto. Good morning to all guys. Sarah Gaga. Baka naman dyan. Madam Toots with Team Sarok. Sila ni Madam Tucci. Ay! Yung mga Ang temporary nilagay ko dito. Yan. At saka, wag na kayo ha. Kasi ito ay nakaplano na talaga ito dito. Kasi short ako sa Hindi naman talaga ito dapat yung ko. Pero ito ay kwarto na lang talaga ito. Ito ay kwarto na sa akin. So, syempre, kwarto. Mayroon tayong dito. Kitchen, kunuhay. And then, kanang kuan. Kanang simple na good diri sa bukid, no? Kanang bangira, and then the table here, and then the CR. Wag na kayo dyan. Basta marami akong plano dito. Mayroon din akong problema, kaya na lang kayo, magulat kayo kung kasi talagang may mababago talaga dito.
Kaya ang ano dito, dito ay hagdanan. Hagdanan ito ng ano paganyan, hollow block. Hollow block ang iano ko diyan. Iganyan doon, hollow block. At saka dito para hindi magkaharap ang pintuan ng CR at saka kwarto ko, mayroon yan harang dito. At saka dito ko ilagay ang mga lalaki. Dito. Wala na ang lalaki-lalaki, day. Babae na lang. Ayan, oh, hala, inubos nila ang dahon ng saging. Yan, oh. Ang mga pato. Mga pato. At saka, yung ano, 1, 2, 3, 4, 5, 7 na pato, pwede ko na yan matinda. At saka, ang kilo ng pato ko ay 240 ang kilo. And then, mayroon pang mga pato, ibibinta ko. Ito. Tag 50 mil ang kilo. Hala, sige na dahi, magkain-kain na tayo. Si Putot. Huwag ka mag-alala, Putot. May bahaw pa doon. Kagabi, wala na ako nakailis kagabi, no? Kaya pag-abot na ako diri gabi na jud. Unya, kani sila ni Loy-Loy, nagtugbong po ni sila dito kagabi. Nya, ang ilang gisakyan, katong motor ni Jimbo. And then, ako, dito ko nagsakay sa motor ni Kuan, ni Ibong, ug ni Tantan, kaming tulo. Ani ang nahitabo, guys. Dito sa ila ni Lilin, loading kaayo. Pagkahuman akong edit, loading. Loading ang Kuan. Pag-upload na nako, 1% dugay kaayo mairog. Mao to nga, nagdesisyon ko nga, karon na lang unta to nako i-upload ang sa Maya-Mia. Agoy, kay nag-ingo man si Ibong nga walay gasolina. Nag-high blood na po ang bayot. Inko nga, naggabi na unya, may lag na pa'y abli karon. May ganik kay, na ay abli pa sa Kuan. Dito sa, atong dito dapit sa, kanaang San Alonso nga Kuan. San Alonso nga gasolinahan. Nya ni adto mi, gitubil nya. Naon man ako ang Kuan, data sa cellphone. Pagtanaw na ko sa cellphone, hagoy ginoo ko kay nag 10% man, ug kalit. So, akong Kuan, gihuwat. Ya, dali raman ang Kuan, dali raman ang dagan sa Kuan. Kana ang percent sa pag-upload na. Mao to nga gi-upload na lang nako dito mi sa panaderya. Ni palit din ko dani. Nya nangaon pud sila si Tantan na ko nga kaon mo unsay inyo pan. Oh, mao to nagkaon mi dito, ha? Ang sa man. Naara na sa Kuan, bulsa sa bag. Mao to nangaon mi dito sa pan. Wa na lang ko nag-video kay Ginoo ko. Kalubaton si Bayot. Mao to nga para dili maabtan pagkalubat ang percent sa Kuan sa pag-upload, wala lang ko nag-video adto. Nya ay mi nagpangas. Pagpangas namo diri, sila ni Ibong ni uli ra dayon, gihatod ako niya dala taman. Pero gikan dito sa Kuan nagbaklay ra ko kay nahadlok jud ko sa dinaganan ni Ibong kay Ginoo ko. Kuan kay magpadagan nya. Pag-abot ako diri sila ni EG og ni Kuan Loy-Loy nya. Diri sila nangatulog kagabi Nara, Ije? O ingon ka, wala. Dira mga untag, tinapay. Now. Kaya po, bro. Libre ka kabasa, unsay on og unsay off. Agoy. Nite, pahinay nite. Kani pakusog. Yes. Pangape. Hala nung tuto? Oh. Naglagas ang tinisa day gapon? Ah. Ay. Ipapanon ko kasi rila lagi kay ano sa 22 sa Disyembre. Ultrasound? Tasa ba ang yayaan to yatian. Hoy, unsay yayaan? Pagkuha na lagay ng kwaong bata ba? Cesarean na sa... December pa magka... Oh, karon lagi December lagi. Record daan dito sa ospital. Ah, record padaan. Oo. Natuwa lagi siya. Ay, eleksyon na ba ya? Lagi no? Na, yung ikumpasan karon. Okay, para ma-record na. Na, ambot la kay. Ipaadto mo rin isa sa mapos no?
Ay, karon kay na ay mga BSW nga kuan murag Kanang seminar masiguro sila or briefing. dili kanang ang kubra ko na sa AX kuno. Na wala ang kuha dia masinisa. Hala, sayang tong di niya makuha. Hasta si Nico kuno mo ko dito iyan Nico iyan isa. Pero nganong wala man nagpahibaw? Nagpebo ta sa ako na di sinisa. Si Mano ay gina-apil si Mano sa AX. Mo ba? Na wa man sila mong ibaw kapon lagi sinisa di nakalarga kapon sa hapon. Karon kon. Oh, karon kuno Buntag. mga alas 8. Ah, Nakaon pa. hala. Iji, giapa sa kanitantan. Ito si Tantan sa git. Agsulod ka danitan. Si Tantan dato ni Agi nagsulod siya ing siya sulod ko dito sulod ko nya pag ingon niya nga sulod ko di akong gipasulod. Nya gisirad anday nako ang katong gate nako kunuhay dito. Karon kay in siya nga gawas nako na mamantutungura nga maniudto na pod ingko nga ayaw sa paggawas kay maniudto ta. Nay man siya nga dili na ko kaon kay busog ko mugawas na ko ko nga ayaw sa lagi kay maniudto ta lami man kay sudan siya dili lagi ko ag kaon kay busog ko agawas na ko imong siguro ko kidnapon. Ako ni karon unsa man nagsulod ka tan ha ari ati sulod si Tantan de. Ang mga pato di ara so magkiwas tagkaon day. Abli ito iji si Tantan kaw. Alit. Lakaw siya. Alit dan sulod. Kuan na ni lakaw ang bata. Hadlok siya. Dara lang taman sila ko no. Sila ibong kagabi eh. Oh. Loy. Anang ipusa din ni Dani ha. Daw dato hugasi day ning kuan ha kani ha. Kay aglakaw na dayon ta karon pagka human ako og kuan kana ang bahog sapato ha. Kay mosayo ko didto nya ako ni dalhon ang bulingon dito sa kay mother kay para dito ra ni mawashing nya wala sa tay update sa panday kay kuan kana ang kanang stop sa ang panday no. Stop sa ata sa pagpapanday. Sumamahog sa ata sa kuan iari sa ninako Dani kay ang among nakatugan wala pa na kuan. Wala pa na hipos. Ya mag-arins-arins ta Dani. Pagkahuman manguan dayon ta mag-prepare na dayon ta kay Ginoo ko dali ra kayong oras. Dali ra jud kayong oras karon. Did you know that? No? Madali lang. Alaloy, napay tortaloy oh. Ha? Di naka? O ikuan ang pahanda na daw. Ikuan dani sa silupin. Kay kuan kanang isulod na siya sa silupin kay agsuluman lagi. Kay mag-arins-arins ako Dani. Hipos-hipos ta kay paingon na dayon ta karon kung asa ta paingon. Nya, la Ginoo ko good luck na lang. Hapit na jud. No, hapit na ang eleksyon. Charot. Matawa mo jud ko no. Ngayon ay magbahog na tayo ng pato natin. Eto na ang tahop. Hinaluan ko siya ng PDP. Eto, lagay natin dito. Ayan, hindi na natin ito i-edit, no? No edition. Loy, I will borrow the kuan. Hala, nganong gi kuan man nimo ni? Yan na ah. Ayun, pag kuan na kay hugaw. Hugaw ang kuan. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Hawa mo toy kay mukaon na mo karon ha. Mukaon na mo karon. Yara.
Para sa ni sa pato. Para ni sa pato to ito ay. Hawa toy. Hawa. Hawa toy, hawa, hawa. Ito. Hala. Lumapit na sila. So, daghan na kayo. Kay butangan naman to siya tubig. So, ato sa ni siyang ibutang diri ang kamera. Kay, tuara man dadto ang atong kuan, bahuganan. O, ingani ang pag-vlog ha. Labi na gula kay cameraman. O, ana. Diara, nya karon para kuan na pod dili na pod ipaingon. Ingani ang pag-vlog. Oh, di ba? At least naamoy mga tips kung unsaon. Share naman sadta. Nya, diara. Ato sa tong kuhaon dili. Hala, hoy! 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 Mga sirok sa buha. Diara ilan ang gikuan. Okay, diha dayon. Tik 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 tik. Hawa tay. Hawa. Tik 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 tik. Hawa tay. Hawa, hawa. Tik. Tik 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 tik. Hawa tay. Hoy, tatay! Tay! Tay! Tatay! Hoy! Ikaw. Alina! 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 Ali! Tay! Ano kaon-kaon na kay it's not your fault, ha? Ano ito eh? Tay! O, tura, nangaon na sila. Tay! Alik tay! Alik tay! Tay! And then, ato po dahil to siya butangan sa tubig. Tira, butangan po dahil to na to siya sa tubig. Nya kay unod pa man to ilang gikaon. Dari sa ato sa nibutang kay magbahog ta sa dogs. Toy! Ano to isa ka itoy? Dari, sa pa ha, ibutang na to ha. Pinawisan ako guys. O diba? Klaro. Watoy. Ha? May plaster na dato ka. Gitapuan, ibang lamisa. Wala pa. Oh, sinin to. Ha? Oh, kanang masakuan, gasol. Ito ulam nila. Ulam nila ngayon, wow, ulam. Pakainin na natin ang ating mga dog. Dugi-dugi. Dira. Oh, dira toy. Hawa na ta. Hawa, hawa, hawa. Oh, tao lang isa Dira, tiyo. dira. Oh, dira to. Tao na siya no. Ay, thank you. Tao na dyan siya. Hala, kumain siya guys. Mabuti na lang. Kumain ang atong dog nga gamay. Kaya nag-alala jud ako sa kanya kagabi. Tapos kahapon, kasi hindi siya kumain kahapon ha. Lechon ang binigay ko sa kanya, hindi siya kumain. Iwan ko anong nangyari sa kanya. Kaya, ayan. Kumain. Mabuti na lang kumain siya. Nag-alala talaga ako sa kanya kagabi. Ang ulam nila ay, wow ulam. Huy, pinawisan ako.
Grabe talaga ang pawis ko. Alam niyo guys, ito si ano oh. Yan oh. Kuan lagi siya. Muakos gid siya uy. Kaning kuan isa ka itoy kung human kaon niya muakos siya. Muana. Ngano man na siya. Kada kaon jud niya. Pero baskog man siya kanang kuan oh, katong kanang murag kulay abo. Muakos siya. Ngano man. Ako naman na silang gikuan. Unsa man gyud iporga? Katong agmiktin lahi to. Magkuan. Ha? Wala no. Ingon pud tong kuan tindiro kay pwede ko no. Bitaw no. Tuara. Karon, naman man sila kaon dato sa unod. Ato na pud sila butangan sa tubig kay para naa sila'y kuan. Na sila'y inom-inom na tubig no. And then katong planggana, butangan na pud to natong tubig para puno kanunay ang kuan. Dito man sila aglangoy-langoy ang mga kuan, ang mga pato. So I will put the water in the kanana nila. Eto. Exercise na rin tayo no. Early in the morning. Anak, para magpaningot tayo. Exercise Loy, anak Loy. Anak Loy, sayaw na yun Loy. Anak. Ginawa ko. Ito pangalo. Di, kaya ito butangan ito kuan di. Tubig ang kuan. Then kani, limpyuhan sa rin nato karon Loy before tamo ulit. Para pagkahapon, puno na dahil ni siyang tubig, limpyo ang tubig. Kaya kagahapon ang hugas ang mga bata, ginuo ko, karaw-karaw ang tubig. Nya. Kaya bawo na mga bata no. Nya mga laki pa jud. Mauna nga kuan na ang wala sa ayos. So karon si Loy ang mag video sa ako. Ali Loy. So siya ang mag-video karon ha. O sige Loy. Kana Loy, hawiri. O ipapabor sa akong kuan ha, kinahanglan makuha akong ulo, makuha akong sampot, makuha akong tiil. O ali na. Come here. Come here na guys. Dito tayo. Atong painomon, lagyan natin ng tubig ang kanilang mga lagayan. Dito, plaster. Dito, Loy. Para plaster, Loy. Ayan. Huwag mong ikurog-kurog, Loy. Ayan, ang mga pato. Nalagyan na ng So, balik tayo kasi mayroon pa hindi nalagyan ng tubig. Here na. Ayan. Ang chicken natin. Ako na siyang gibutangan sa kuan dato. PDP. Nga. Basin gusto sa di siya mo inom og water, no? So, bigyan natin siya ng water dispenser mamaya. Dito tayo. Come here, Luhoy. Ayan guys, uminom ng pato. Istorya Loy. Nag-drink na sila. And ngayon, ang atong butangan ang kaning planggana. Para mayroon silang makaliguan like that. Ipakita mo Loy. Ayan, diba? Nag-swimming pool na sila dito sa ating swimming pool na maliit. Ayan. Para diha sila mag langoy like a swimming. Diba? Come here.
Diara ka Loy, kapit Loy. Klaro ko Loy? Ha? Klaro or hanap? Klaro. Diara. Ugaw na kay tagtiil ha. Kay mao naman ang life ni Bayot. Mahugaw jud ang tiil no, pero never mind. Kay saan man nga ingani naman jud. Diba? Wala nag-swimming gid sila ani guys. Yan Loy, ayuha Loy. Kana Loy, ipakita Loy ang pan Loy, kana Loy. Guys. Di ara. Yan. Kay wala pa ta kahimo sa kuan kanang ging magplano ta kog himo dani sa kanaang kuan. Magplano ta kog himo kato bitawng kanang simento, nya butangag tubig, nya butangan na nako siya hose para kung kintahay og hugaw na ang tubig, dito ra nato ipaagi ang tubig. Dadto unta to nya. Upa man lagi ko kapabor, ka lugar. Mao nang kana lang sa as temporary. Yan okay naman sa sila oh. So ato pa siyang dugangan og water. Water therapy. Sitay. Sitay. Sitay, sitay, sitay. Sitay, sitay. Sitay, sitay. Oh, dana ra ka Loy. Diha. Klaro Loy? Okay. Oh. Ingani ang life natin dito sa bukid. Yung mga hugaw-hugaw, wag mo nang pansinin. It's a natural. Kay ngano, yuta man ni ato kuan, di man ni semento. So, ay, ginuo kuan na. Yara. Hala, bijuhi din Loy, ang kuan Loy. Ang pato Loy, nagkuan Loy. Swimming in the swimming pool. Oh, di ba? Ganyan sila. Oh. At saka guys, eto, nilagyan ko siya ng ganito kasi may pato na maliit. Kaya, pag mapuno, ay pag maglangoy sila dani, di sila kasaka dani, labi na og, konti na lang ang tubig, dito sila daan. Di ba? Kaya, ano, ganyan-ganyan lang, paraan-paraan. Kanunay na lang paraan-paraan, no? Diara, oh. Singot ang bayot, nag-exercise man sa sayaw-sayaw. Ana. Diba? Inga na day. Nasa tayo ng exercise gamay. Ato pa nagdugangan gamay, Loy. Oh. Ano, Loy? Itoy. Ayusin mo, Loy. Here na. Dana ka Loy. Okay na. Puno na siya. Nasi mo ng tuto. O diba? Alin na guys. Come here na. Come here. Yan na picture. Bagay mo sila karon. Ano pe? Loy. Karon? Sayo kayo. Kisa ka uban? Bimbo. Da. Miloy, GR. Lungnik daw. Nagmisti sa rabir. Da. Atay. Sayo kayo. Ha? Di mo kang ngisa dito na ako na. Pero ba naman ka basig pwede ra? Oo, ako lang unya nga suwayan lang nako. Oh. Lagi kay sayang bayasad no. Kayo. Dili bayasad na kuan kay sa gobyerno biya na ah. Oh, kanang mga AX unsa pa na dihang mga gihatag nga mga kuan. Kana ang mga kwarta-kwarta unsa na diha. So karon guys, diri ra ko taman nya ako sana siyang limpyuhan. And then after that na manghugas ko sa akong tiil kay it's so very dirty. And
abangan ninyo, abangan ninyo. Panoorin na lang ninyo ang aking gagawin ngayong araw pag pag suroy-suroy sa mga kuan, kabalayan. Bitaw, alam nyo na, 'di ba? So, sana hindi may skip ang ads, and ako'y magpapasalamat sa inyong lahat dyan, and thank you so much. And eto, I'm so very singot, pero it's so dirty, but it's okay. Magproblema ang maproblema. 'Di ba? Eto, at least baskog ta. Unsa man ang kagwapa nato diha, lipstick, di eyebrow, di eyeliner. Kung masakiton ta, 'di ba? Bitaw. Eto, thank you so much sa inyong lahat dyan. I love you all. Sana hindi ma-skip ang ads. Bye!